Ibaang ba ya ito ko pag kurang unggoy ba ito ko skillet bangip. Ngayon sabi yung ano kuno sugo ka baligo nga. Balingon kuno kay migo kay papaiton kuno ka og kanang isda nga pinirito, nagpalit kuno ka og tapak nga pangkulas tublis. Sa tinuod istorya amigo? Napas mo naman. Dito to yan. Permente apasmado de kay kapag naagi po gisugo kag papait o kuan papaiton kag bugas ang imong gipait ko pansit kuno. Asting ang ko tinuod. Unya Lagi. pas mo gid ni. Dili ba resulta sa inom og kulapo nga mo na nga. Di na kakabalo mo timaan mapente na makalimot. Ano yung negosyo wa? Nya gisugo puti kag papait og plastic nga plastic hinuon nga sulalag tubig. Asting ka gani si Migo. Di manganga ko Migo, manganga ba? Banganga. Mga idol. Kini si Mio Kulapo. Berarti kain na si Mio Kulapo. Sobrang siyang gabright. Sugoon sa nabalingag ganoon. Papayto nokok. Magdalahin og plastic. Papayto isda nga pinirito. Magdala hinoon og tapak nga pagkulas sa tublis. Astig kabuangan Migo eh. Asay maya Migo, paitan ka kuan Migo. Asay ma Kulapo, kubra. Migo, Koy. ikitago ni. Ayaw. Ikitago duam ni kabok. Duam ni kabok ikitago ni usaw. Duam ni kabok. Di ang sekreto aron din makawat Migo. Murag unggoy ba imong ibaang ba ari tago si repita ba ana ba baang re ba ana. May baang ba taguan ni sa ba para di makawat. Kapoy kaya si. Oh yang Migo gimuta Migo gimuta si Migo lagi. Kapoy no ni balikin yo kung di mo buwam. Yo mga Migo kasi man hula Migo. Iwagta mo rin Migo siya ko nawala Migo. Hindi nagawa ka na. Kada Wa no way. okay ra Migo kani tampong pa sa pagbayad sa pagabot sa parcel Migo bayad pa sa 100 oh. Oh. Kabay sa parcel sa Migo. Hindi may naguwa. Sukan ko nga. Dugay na tayo nga. Ang iya ko nga kuan. Giwala Migo. Payta dong kog Migo sa araw pa ni Migo duwa ko payta ko Migo. Nanay disirba Migo. Ngusa pagamit usa disirba ni Migo. Aron makasangtang. Ikaw kitago le Migo. Ibaang ba ya tago pag kurang unggoy ba ari tago skillet bangipon ba. Ako di ko pa mo ba.